Okay, mayong mudto na kanatong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Okay, ano usab kita mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Aboy no, adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw mga higala, adlaw karon nga Biyernes, no, pizza sa matarong adlaw, pizza 12, no, pizza 12 na kini sa bulan sa Enero tuig 2024 ug padayon kita sa atoa nga mga buhaton ni ining kamudtuhon. Bueno, padayon kita sa ato ang pagtimbaya ug mayong mudto usab sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon kanato sa teleradyo ug nga manusab naminaw karon kanato sa kabukiran dinha sa mga lugar nga lagyo, no, walay mga internet o wala po dili maabot usab sa ato ang field products. So may nabinagay sa mga bukid-bukid, no, dinha sa mga bukid-bukid nga area. Daghan kayong salamat sa inyo nga subaybay usab, pagpadayon sa inyo nga pagsunod nining atong programa sa DYWC o gingamon usab sa teleradyo sa DYWC. Nahala no, maayong mudto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay pangluwas ni ining kamudtuhon. Bueno, padayon kita sa atua nga mga panawagan mahigala, no, sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Gani mo kanay panawagan karon sa atong talahorong Santo Papa, no, unta masumpo na kining mga kagubot karon mahigala. Gani ang Israel, no, gipasakahan nagkaso didto sa ICC o International Criminal Court aron pod nga manubag matud pa nila, no, sa genocide nga gihimo didto sa Gaza, no, dito sa Gaza batok sa mga katawhan sa Palestina, no, gani daghan ang uyo ni ini, daghan usab ang abstain, daghan usab ang supak ni ining mao nga pagpamumba kining gitawag natong pagpakigugibat kanang gihimo nga gubat karon dito sa Hamas ug sa Israel. No, so mag-iampo lang gid nato sama sa panawagan usab sa atong talahorong Santo Papa. Iampo lang gid nato mahigala, no, nga unta walay masumpo matud pa mulurang na kining problema sa kining gitawag nato kining problema sa gubat-gubat karon didto sa may gitawag nato tunga-tungang sidlakan dapit dito sa may Gaza Strip. Okay? Nala no, ari kita makigala sa atua nga Saint of the Day. Aboy na nga itong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si San Arcadio. No, June 12, no, ang atua karon nga santo mao si San Arcadio. No, si San Arcadio karon ang atua nga santo. O gani kini si San Arcadio nahimo kini siyang martir sa panahon ni Emperador Valerius, no, Valerian persecution dito sa Roma. So karong adlaw mga gala ato nga gipasidunggan ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Valerio. Bino ari na kita mga higala sa ato ang katikisen. Unang pangutana. Okay. Asa na itong akong gianda mga higala na sa bang nawala maputino. Jara mahigala, oh. Pwede ba, unang pangutana, Father, pwede ba nga ang among anak adto na lang namo pabunyagan sa balay? No, dili na lamang sa simbahan. But anyway, according to Canon 857 Article 1, apart from a case of necessity, the proper place of baptism is a church, chapel, or oratory. Sa ito padili, gid ay pwede ng
ari na lang ta mamunyag sa balay. No? Dili gyud na sa pwede. Kutob sa mahimo, ari gyud ta mamunyag sa simbahan, church building, sa kapilya ba, o sa oratory. Ng oratory, buti pasabot lugar nga diin, gihimo ang mga pagampo kay ora. Ora meaning pagampo. So oratory, lugar nga gihimo ang mga pagampo. Okay. Unya, pader, unsa man kining emergency baptism. Kimi emergency baptism, gihatag kini ngadto sa mga bata nga naa sa kakuyaw ang kinabuhi. Mapanalitan ang bata na tao nga madauto ng daan, medyo matawag na to og nag-ungaw sa kamatayon ng iyahang kinabuhi, muna nga gikuan nato adto na lang ginat kanang ato na lang tagaan ining emergency baptism. So pwede nga dili gani pare kining emergency baptism bisan kamo nga mga lay persons pwede mo nga mamunyag basta kay kuan kanang gitawag og emergency baptism. Panalitan ikaw usa ka mananabang nya pagkatawag yun sa bata nakita nimo nga medyo nag-ungaw sa kamatayon ang maong bata. Imo na lang kining bunyagan. Pero kinahanglan nga sa imong pagbunyag mugamit gyud ka og Trinitarian formula, no? Na maingon ka nga ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya sa matag bubo nimo sa batag litok nimo sa ngalan sa Amahan, mububo pug ka og tubig. Sa ngalan sa Amahan, bubo, sa ngalan sa Anak, bubo, ug sa ngalan sa Espiritu Santo, bubo. Ano? Sa ato pa ang emergency baptism di ay pwede bisag kinsa, pero kung pananglitan og sortihon ang bata, dili gyud madayon in taon ang iyahang kamatayon, muna nga pwede ra po ato na pud lamang idayon gyud og bunyag didto sa simbahan, pabalon lang nato ang pare. Okay, klaro? Nya unsa man po ng conditional baptism? Kanang conditional baptism, gigamit po na nato kada bitaw na mga kalasilon ba nga muingon gyud sila nga naa sila bunyag pero wala man lagi sila record. No, mura bag doon na by doubt kung nabunyagan ba gyud sila sa o nabunyagan ba gyud sila o wala o nabunyagan ba kaha sa Katolikong simbahan o sa laing relihiyon. Unya eksakto pa pud ang pagkabunyag. Unya kay gikinahanglan man gyud ang bunyag lagi kay magpakasal ba yan. So muna nga ato na lang tagaan og kanang gitawag natong conditional baptism. Okay, no? Okay. Ara kita ali kita sa laing pangutana. Father, kanang unsa man ang tulo ka degree of graces. Tulo ka degree of graces. Aboy no kining grasya manghigala ang gikan gyud ang grasya nga gikan sa Dios nga na-communicated paingon ni Kristo. And that's number 1. Number 2 is ang grasya nga gikan ni Kristo nga iyahang na-communicated paingon sa iyahang mama. Muna siya, no? And the third is ang mga grasya nga gikan sa mahal nga birhen ug napaingon diri kanato. Muna siya mga 3 degrees of kining gitawag nato graces. Naunya, what are the 2 kinds of graces? Okay, actual grace, a supernatural help of God from salutary acts granted in consideration of the merits of God. Manay gitawag na itong actual grace. And sanctifying grace, permanent disposition that perfects the soul itself to live with God and to act by His love. Manay mga sanctifying grace. Kanang kining bunyag na to sa kining kasakramento, makadawat kita niini og mga sanctifying grace. Sanctifying grace. Kining mga sakramento, bunyag, kining gitawag na to Holy Eucharist, kining kasal, kining dihog sa masakiton, or din sa pagkapari, confession, o kining confirmation. Tungod ka sakramento kini, makahatag kini kanato sanctifying grace. Kining actual grace, mao kini ang supernatural help of God for salutary acts granted in consideration of the merits of God. Sa ito pa, kining actual grace, dili ni mga sakramento, automatic yun na siya. Supernatural ng mga kayuhan nga nadawat nato
gikan sa Dios. Okay. Another question. Ito paglarohon may higala. Okay. Another question. What is the outward sign of the sacrament of matrimony, and in what does the whole essence of the marriage contract consist? Ayan, no, kabahin na po di sa kaminyoon, mahigala ha. Unsa man ang outward sign in the sacrament of matrimony, and in what does the whole essence of the marriage contract consist? The mutual consent of the persons expressed by words or signs in accordance with the laws of the church. Sa ato pa ang outward sign sa sacrament of matrimony, maugyod ang pagdinawatay, no, sa mga sabana o asawa. No, muna siya outward sign of the sacrament of matrimony. And what are the Christ ends of the sacrament of marriage? To enable the husband and wife to love each other in securing the salvation of their soul. No, to enable the husband and wife to love each other in securing the situation of their soul. To propagate the existence of human race by bringing children into the world to serve God. And the third is to prevent sins against the holy virtue by fulfilling, obeying the law of the marriage state. Okay, no? So, muna siya yung mga importante kayo, no? Mga Christian ends of the sacrament of marriage. What are the Christian ends of the sacrament of marriage? Pasabot nga, unsa may mga purpose sa sakramento sa kaminyoon. To enable the husband and wife to love each other in securing the salvation of their souls. To propagate the existence of the human race by bringing children into the world to serve God, and to prevent sins against the holy virtue by faithfully obeying the law of the marriage state. Okay. Okay, another question tamang higala ha. As can a Christian man and woman be united in lawful marriage in any other ways than in the sacrament of matrimony? Doon na ba laing pamaagi nga ang bana o asawa mahiusa diha sa sakramento sa kan be united in lawful marriage in any other ways aside from the sacrament of matrimony nga doon na ba laing paagi nga mahiusa ang bana o asawa? Tubag nga na wala na gyud. Wala na gyud. There is no other way because Christ joined the dignity of the sacrament of marriage. Okay. Okay, so dito na lang ako nakita kutob ha, mga higala. Ako lang gihapon kini ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!